أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksikan Engkau yang memakin kami semangat untuk wanu Islam, yang memakin kami supernawai yang seiman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'urifnu Allah Aiman tua mi apilyak na gugudin tano na sumipan taksi ko kiad na wala ko manusia si ko tiano mga inairan nagusi sa nga dunia nagusi ko kapagandudian ko Allah kugugud tano sumipan taksi ko ipun ka sa ko tadi ka po karagang ko tataw kapkasakitian ang tunay pungulaulaan yan aguan tunay pungulaulaan o makambabantay ron kung mga tunganay niyan dikirang kapakay na gusto kapakay kiran aguan tunay pungulaulaan o kasakit aguan tunay pungulaulaan niran ko sakratul maut aguan tunay pungulaulaan niran Korean o kaway niya kiran sa dunia. Sagi pun tanong sang kutwa kataru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa kiagugudan yan ko o kita kiadnan yan ko manusia kakagiyaw katukawitan ito na sa manusia na aya isa ama punggulaulan yan na kedaan sa mga paparangay na marata kapketukon yan ang utapakapon yan isa o napkedaw ng kutwa katakabur niyan napkedaw nagyang kutwa katagasian sa nga dunia ko ipapantag niyan ko diyan kapangarasi apketo ko niya na aya pakapunta no namlagi-lagi teno kanaba na pun sa muntia nakanaba na pun sa bulawan nakanaba na pun sa lupa apala tanon pun si ko lupa uyog so Allah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghah فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين Allah subhanahu wa ta'ala na inad niyan sa mga manusia na malagi-lagi siran palay siran pun si kubuto walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin inad nami sa mga manusia sa pun siran si kubuto pun siran kubuto na so Adam alaihi salam na inad no Allah na sinyan libat sang utabuto na aya pakai si tanua mangambuat tanu Adam na inubus sa tanu ada tanu ku asang utabute na inu saya nanu Allah austo akna ba tanu pungku bute ogi namay kakilalaan na punta no busi ku bute inu to nakati su dalil yan thumma khalaqna النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة Uriano to kiad nakwatiyan ko Adam apun si kubut na inadnak natigin sa mga manusia ay manan yan na sumbuat ano Adam apun si kumalbug aig
Sa manutuna, agi tigin manay maad na konsiran na pulsiran ko malbugaig na inad na konsiran man Korean o 40 gawin na mimboloy siranas mbubati karugo. Oriang mano 40 gawin na mimboloy tano sak masasapo. Oriang mano 40 gawin na mimboloy tano adiyang ko to asak masasapo nagetagun sa tolan. Na orian ito ati wala na biyong ko sa nami sasapo udi na kuba lagi ang kuto atolan at yago misang kuto asak mas asapo. Na orian ito ni nagtanod do Allah Ta'ala inyo pantano sa miyawa. Inusutaw nagunakinian na niyang kaya papangimpuruan sa bangansa. Isa yung ginawang kada ka makapupuan. Basta lang kakapupunan ka, liw sa nga nakiyaw sa yan wala. Baka si libat sa mutabulawan, namimbaloy ka manusia. O di na si kalibat sa mutamuntia, nagyaloy ka manusia. Napalapalatan o din puun si ko buta, ori niya nasumbuatan o Adam na puun si sangkuto, ami aloy tano, agya pakatundog-tundugan yan. Malbugaig, sa kumasa bubati karugo, sa kumasasapo orian yan na piyaki tulan ano Allah orian yan na piyaki piyaka mudal yan sa buntala manusia nagubu iyo pisan yawa nasama nanan naso manusia na amay kadyan na napaparatian yan na makapangalimbaban si ko orian ito atigo Allah subhanahu wa ta'ala na palayakos kanun pumunoon palayakos kanun pumunoon nakati sumaragsi doon na palawiyan tanorong ka palayatan ng pangipumuno Allah palayatan niyan dun ko sa nyawa nagyang nga pugusin tanong may ito na kita akwir ka tanong sa nyawa lain yun man waya pa kayo sa iyo na tigiwa inuto so Allah pitiruyan na sa manusia na punsi ko buto nak nabuba ko pun ko buto na ilan yun so manusia na uda sa mga panganang na patay tanong. Ito na makapaginta. Ilan yung managyang kuta panganang kan? So bugas. Diyang kuta bugas na inadno Allah si makapupun ko ilaw. Na so ilaw na inadno Allah si makapupun si ko lupa. Nauda so lupa na da ilaw, nauda ilaw na da margas, nauda margas na da bugas na dito na po makakan po matita. Isa mi pagintaw manusia na giyang kanasda. Na ilay niyo so sda kasi ipun sa giyang kutayapang ng kanya na lupa. Nauda lupa na da asda. Na so mga pangayaman na mi pagintaw ira na so mga utan. Na upa makuda lupa na da utan, nauda utan na da mga pangayaman. Nasa mananan, nalangulango na yapkunta no iman to. Napalapalaid na ng mga vitamin ulawas, naudaanan, nakudaan sa bagar sulawas, napiya makatitindig gusto niya may kuda lawason na da manusia nalangulango na nanipa kabugra nga nalawas na palaya pong si kulupa ginan benar so katur wallahi nagtaw niya napunta no si kubuter nagunakan tano de nang kaya kato kabur sa bangansa gunakan tano agyang kaya kato kabur sa katay gunakan tano nga kato kabur sa tamok ino ka di makapta kabur sa katay lagi-lagi tino din na bili-bili ano mga saputan no palaya punggulo pa na may nga mamatay tano na lagi-lagi tino palaya tano kenul mga ulod sa nga nanalopa ano man na ikipangandagan ka patay ka di tano ipangandag subangan sa tano ka malagi-lagi tino dad na barakat tano di makapapon ko Adam di tanong ipangandag so tamok tanong kami lagi-lagi ito no nimbubuhat at tanong na pala tanong pobre ba nanimbuhat ako makapat sa salada coins kung makapat sa tibu kami akalala abulawan da pala tanong nimbuhat at pala pobre sama na magandud tanong mga Allah na apian milyon-milyon na tamok ka na magandud ka ko Allah na isud ka sa diyang matapatarong kubur ka na miskin ka mga dad nakakaptan ka ni kubur
Di nga mga tamok tanong iman doon na nga mga rinti iyo, mga salay niyo, mga kasangapan ni Sole na palay ng sembay. Palay na ng sembay. Ano man ay kapupugang bugumyan ng bay? Abad di sudi yung sembay niyan. Apakah di sudi wallah? Berarti akan si. Nah. Sama nanan na aya mata nakapakapugubug tano pipian amay kamakao matano salongan na mauri. Ama sigurado din sa surga. Ay tanong kapumbuknan lagi ang kota. Gumiraw din sa mga taway, pangandagiran ng kota kapasangiran. Gumiraw sila na may kamakawairan so kitabiran na kawanan. Timu-timu ka na ilay niyo so kaday anak. Paganero na tinailay niyo ang kaya kitabak na dudun sa mga sambayang yan, dudun sa mga puwasan yan, dudun sa mga zakan yan, dudun sa mga sadakan yan, dudun sa ulang-ulang utama na malian na palay niyan talwa so tao gumirawa. Umuqra'u kitabiyya. So ngano si idin nabatian yung nga kitabak. Nasama nun ito nagyuti ka pakapugong-pugong manusia. Mailay so kasurgaan niya nasan sa nga dituro na pala bupakamasa kapakaid na yamanan niya na takabur karodin kabigang kanu Allah sa baya-baya. Lagi nga takabur ka malakay etamok, malakay bangsa, malakay kadato na may bukay lain. Ada makaw masapuro agirong kagyang ko ako nakakatakabura boo. Nung tabo na gira pulalakaw na ay kataw na dataro. Niya kalalad na. Anto na niba na ni paya kapkilengon. Na may buka piutos na mial pialosya. Di na nimo ulawla. Sa mananan na itugalintan no. So manusia na adna oras na pagkutaling umakasasakit mga papat ako kapapatay so manusia naupun malo makaputi subuk sad no tuwa kaya so pinarkaw mga malaikat so pinaw to piya kaya katiyar kairan sa katiyar kadan ka mga padna na natanda nganap kilay ka ko mga buka miya makaputi napanamar ka upo nga masakit napiya kang udaan ka so pinaw to nasiyo pinakaw mga malaikat ando datuan malakul maut sa ikhtiar ka din bapiray miya sakit ada makabuka ayad miya taros ikadua na saka napipikiran ka piada ka masakit, na piada ka makaputi subok, na adna mamya matay mga tawa kang udah nadiska. Na idapat ka. Sa mananan, napipikir no manusia uman dun guminawa na makarani ko kapatay. Adigap mang guminawa, bakaw miya karaniran ni, yaw lukun. Ikadua pipikiran ka na uman mapita. Atay mapita yan, alungan na isnin. Alungan ni man to ahad. Mapita ka pipita na so sabo ada mga to dinhi sa sabut sa umur natigi na kiyaw manap masalungan sala sapman natigi na kiyaw manam masa isap manasalungan nagyutod ni pipikir no mga manusia umangkon kapitaan na kaumanan sa umur yan makata sa umur yan dinhi ang katawan na uman kapitaan na matupod sa umur yan kalbatan sa umur uwayaw sa sampayin tanu wala mapita lungan na isnin na mapitalungan na isnin na san sa isampay niyan rakatanuron na kaya tapos sa umur yan kagimian ba ito sa isnin na kalbatong mamsalasa na umang ka din kapita na kalbatan sa umur na ay paratiyaw ng asabo ada pagti sa dunia awidyan na akal paratiyan yan na bauman mapita na di matay ka makaisang sumapita na tigin na kaya sumatan sa umurak ginan mangurip no Allah di adna pakataling umarakatano ako sakit tano antawar kano idud masakit sa kumbutaw bayo niyong naliman yan nadid paletano din niya sakit okay na adno to niya nga sasakit kaya pasapasangan nagumiyuraw ka nung Allah tigina ya Allah nauba kubupa ka bagar uba kubupa ka bagar kama nagunta man ako din sa simbo ko Allah aw nasubusok kaya pakabagrian na kaya lipatan yan so Allah nadnayap katuon mo mga tao
Taman sa amay kumay lairan sunara ka jahannam na gumiraw sira na, ya Allah, nauba ko makaputo sa dunia kapipi ako dun. At yuda kapipi isa ko matagap kesakit na makaputo ka ako kapipi ginoo nga, da kabu panambayam, da kabu panamar, da kabu alina so parangay ka, amarata. Madakla marangit ti kasisiringan, marangit ti kapamilya, marangit ko mga mga tao. At yun na, ya Allah, uba ko bukid ang problema ko ay pakabagra ko sa kasakitan nga, insya-Allah napipi ako dun. So kaya pakabagrihan man, abudin po man, miyanak ko. Adna punay hajat yun na, ya Allah, nasara makasunga ko sa maka. Na makatuwa-tawa pa ko ron, na makasaya ako, na maka-uko pa ko sa Arafah. Makauma ko dun, napsilim butad ako dun. Ay, miyakauma pa, abudin po man, miyanak ko. Giyuti, piyang nirang ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, pakaputwa kami ka sa dunia, kau makaputwa kami sa dunia, napipiya kami din. Anto na itikiran wa Allah. Simbuhin ang kutuwa, pramisira, napipisiran din. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Law ruddu la'adu limanu'an wa innahum lakadibun. O makaputwa siran, o naisuan niran. O makaputos sila sa dunia na pura tarata silang paman. Wa innahum lakadibun. Sabna ra mga bukog siran. Sabna ra mga bukog siran. Sa mananan mga urip no Allah, na ay man to ang kukunin tano, na supungulaw lang tanong ko kasasakit. Nakati supungulaw laan, utaw, amya kagdam sa sakit. Miya kagdam sa mga tiubaw Allah, alo miya kasendudun si ko kapagintaw niyan, miya kasendudun ko simba niyan, miya kasendudun ko kapangiluban niyan ko dunia yan naguswalungan na maurin. Pagampaganairo na andun ni kagda mga sanguta ka sa sakit, napalakan ka sa puso ka, napsebar ka. Sebar na ka ito ko Allah, ipsilim butawan ka ginawang ako Allah subhanahu wa ta'ala. Yarda al-marid biqada'illah, na ikaswat ang kutab kesakit, amalay parati ako Allah, ang kutua ukuran lo Allah. Dan na tahu ba yun sakit ka ba niya piti ba ginawa? Nagyang kuta kaya sakit ka, sakna ba nga piti ba ginawa, minitalambar ka, niya sendud ka, naikaswat ka untuk Allah, napsebar ka sa kabayaw Allah, napapiya-piya ka sa ando man ay dinyar ka kasilawi, ando man ay dinyar ka kasilawi. Ay dalilanan na sukyat turun Nabi Tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu khair, wa laysa dhalika illa lil mu'min. In asabathu sarra syakar fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabar fakana khairan lahu. Pia ka mamasati ko Rasulullah, sumaw ulaw-ulaw malay parateya. At ano din yung mga hadith bibir. Pia ka mamasati ko Nabi, sumalay parateya ko Allah. Langulanguan na pagkulaw lang niya na palayong din mapia. Walay sa dalika li ahad illa lil mu'min. Nadun na ketunan san. Ainon tabusiko, mu'min. Maratama pi mitalembo. In asabat husarra syakar, amay kakitalembuan sa mga limu, mga kapipiya ginawa, mga riski, mga diyang kutuwa likan Allah so kabarakat, na epsuwa ng utang mu'min, na punalamat ko Allah. Langon din na makuha niya na mga tamok, na pakagiro, ya Allah, alhamdulillah, askuru ka ya Allah, punalamatan ako sa ya Allah, yuti mu'min. Igirap man na kaya talambuan sa mga ragun, mga tiyuba, mga ragor, nataro ka sa sakit, o di na miyada so tamukyan, o di na miyada so kadatoyan, o di na pipu pa ka ito ataw sungaran yan, nanto na isuan yan, sabar,
na pupuntang sa kabayaw Allah. Igira minitalam buo no to na puntang niya no to sa kabayaw Allah. Dede na ketunan sana inon tabuso mukmin amalay para tiap Allah. Dia na niminiban tunggu Nabi tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumiara tiaya. Puru manantano buang uta hadith. Ajaban li amril mu'min. Pihak memesa suma betad aka papugin na tao mu'min. In langu-languan na maulalan yan. Inna amrahu kulluhu khair. Langu-languan na kapag inataon yan na marata mapia na palaun mapia. Wadhalika walaysa dhalika li ahad illa lil mu'min. Nadud na ketunan sana inun tabu sa mu'min. Igira kaya talingumaan sa mga kapipia ginawa, mga limo na pupunalamat ko Allah. Katalingumaan po man sa mga kamaragnan na pupuntang sa kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala. So sabay ng mga tao na ibo ka po nalamat yan na igira mapia. Na upo na mapia na manugkan na nga alhamdulillah, alhamdulillah. Upo na marata. Napapungalang ka lang at tingin na pumiliin din sa Allah. Sa kang doon nagtitiyubaan niya. Nasama nanan na kanaw ito buhat ito mu'min. Ngutay po nalamatan niya na sumapia, na sumarata na din yan. Nalamatan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua penggulaulaan o di ipakarag o di namiyasa kita mu'min na yang bagi alaihi an yakuna bainal khawfi war raja. Kailangan o di na importante din si ku mu'min amay kumagdamian suka sa sakit malagido margen akatamanan ng kuta sakit yan at akadi na paglatan sa kanya no duwa susun paganayron na maalak. Ikadua na di keadaan sa Panginoon. Ayat turu na maalak na yakhafu iqab Allah min dunubihi. Ikaalak yan ang kutuwa siksa Allah kumiyang buradusan yan. Kailangan na mapipikir yung mu'min. Ikadua mapipikir yan na yarju rahmat Rabbih. Di keadaan sa Panginoon kulimuo Allah. Na kailangan ng adwa susun na matataguso mu'min igilap kesakit. Ya Allah, ubah pengabud peran kasi kumian dosa korka. Ya Allah rilaya kuka. Astaghfiruka ya Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma ghfirli. Ya Allah na rilaya kuka kumian gulaula ko. Ame ka dia kung karilaan na sigura dudun akurasaya ko. Nasangot oras na kailangan na sumu'min na maturuian sa mitiditi ko puso yan ang utang ikalak niya ngumiyang buradusan yan. Ya Allah, sakon na miya kaprangit ako sa bulalok sa na miya ka diya kong karilaan likod katawan imapugulaw lang. Ya Allah, miya ka panakuto ako mini panakuto ako sa kakapsimbo akur ka na miya ka diya kong karilaan na diya kong katawan mapumbutada kang salungan na mo. Ya Allah, nasakon na miya kapdo ko si kung burang-burang ang mga kadusta na mga ala na may kadiya kong karilaan na diya kong din katong adid na makarilarak na salakor kaya Allah. Nagyong utay ko laki ano bubunsik sa Allah na kailangan ito ang mapipikir ito mu'min. Di nga pikir ay tika din na siksa ka. Iman to na di nga kaya panabdarang sumimbo na din. Marataw to. Ay pikiran ka na upun so Allah na kabay na siksangan yan na minitamang ka. Ugin na babalaan na ka magpanadikan kadaan sa Panginoon kulimu Allah. Pakauring ka na tiga na ino kaso Allah na baralimuon. Ya Allah nakalimunan kong apya sunabitano namyang nisalimu Allah. Ilan yung man ad na mga tao din nituro na kung bukod na ipag-Islam na kaya rin ako sa kalaksangayan na raka. Maraklan niya na di maturo. Tiginaguan ni na maalakakot ni matuna kaya rin ako sa kalak. Na marataw to man. Abakal kaya rin sa kalak. Manay nina, labi pa nakagelak ka ako kapatay, ako kagelak kasi salungan na maurin na ginamya kalakay para tiya ka. Ububod ni makatyo ko. Ububod di kay kalimu Allah. Uba ka niyang bud ni kalimu. Naman, peso nabitan no. Napitiro yan na diya kong kisul ko surga. So amalaka. Ubay ako busina eh. At dito sunabitan no. Tigina na ya Rasulullah na piyas ka na, di nga gisul ko surga so amal ka. Tigina uway akong busina na, di akong gisulad. Ayaw sa tuwa, tigina gisulda ka na sulimu ko Allah. O kap di na ko Allah napakasulda ko. Naudi ako niyang kap, di na di ako pakasul.
Nasa mananan nasub kesakit na kailangan din na mapipikiran ng adua. Ikalak yan sumiyang beradusan yang Allah. Pianguan yan na hak. Pianguan yan na tamo. Kung di nakawali o padiin na dan yan lumibugay na ikalak yan utubon dirilan Allah. Piang makaitu yan ang mga to. Piang magantayan. Piang manintaan yan. Piang mamaasul yan. Ubayran dirilain na ikalak yan ito. Na ibabalayan ng buo dibuka dan sa panginam kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan ikadua punggulaulaan o kesakit. Miya kaisalungan na miya katalingo masunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadyang kutuwa sa katawamama ap kesakit. Pituro no nabitan wa tiginan to naigda ka sa ginawang ka. Napituro yan na wallahi ya Rasulullah inni arjullah wa inni akhafu dudubi. Tigina ya Rasulullah nasakan na maina makandun sulimurak no Allah. Ugidat yun ya Rasulullah na ipkal ka kandun sumiyang buradusa ko barakan tanaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na imiyaturo Nabi Tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tiyan ahay sa katawa manguda na di ketimu siya tiyan ko sa timana puso sudah tarana na dua susun ay mata na tigo Rasul na imbagay rakad no Allah sadin sa tawa pananamaran yan su Allah sadin sa tawa ay manan yan na may inam yan sulimu Allah na imbagay rin din Allah ta'ala sulimu yan na bakal lidas niyan ko ipkal kiyan ko ka kasigsaan yang ulusan yan ay mana ini na oya upkal kan kasudusan na pagadatan ka su Allah gusto ya inong ka panapkal kan sudusan ka kapagadatan ka su Allah inong ka panapkal kan ng kutwa bar kamisig sa sudusan ka kamalakay kalak ko Allah na ino ka malay kalak ko Allah kasanja malay kalak ko Allah pagadatan yan su Allah na iprilayan sumiyan dusan yan nagiti pitero Rasul andun ni kalak no kakudusan ka bar kasigsaan Allah na mapanginam ka sulimu Allah na imbagir ka Allah na sulimu yan na su ikalak ka ami ang beradusan ka na iprilayan ka ito nyakuan niyo may ipipya insyaallah. Ano tapos sakit abaraman na gina ni bentul kan ati yana sak nagina din nakalakakan sa kapataya insyaallah. Maana ada taruban yang pitiro diri suku surga. Nagyuto na dito kapak. Mataan nagi ang utat tiga sak nagina matang audita no kalimuno Allah taala. Margenaki ka kubulusan utang. Umanisar katano na di makatatarotop sa ngasimbo. Bubod na agi diga di makasimina diga di makasimbo yang naid na siya narkan at tiga dan amata ang asama na yaman to na akuan na tunan niya pa na nanamya sigura doon sa surga wallah. Ikatalo pungulaw-ulan of kasakit na mahma ishtadda bihil marad wala yajuzu an yatamanna al-maut. Api ay kapakalalad ng kuta sakit yan. Api ay kapangimpuruan din ng kuta sakit yan sa kakesendugian sa mala. Na din kepakayo benian pangnia matay. Din kepakayo. Din kepakayo batika inao bako bupetay. Inao ko panay di matay. Ya Allah bunuh akong kaden. Nasama na din na nagkapakay ko Islam. Mini hitungan sa kapagugot na dua susun kapagugot lang na pugut na pala di pakanarakan Allah sadya magugut tao na pakanarakan Allah kumakin ganyo ay pupula poron sa mga kangudan ganyo da managad na mga kangudan na mga bayan niyato sa mga Korinti at tuminipo sa Korinti niya kagututo ino to pungulaulan niya nga tanong ba pakanarakan ay kung buawida kalian nakagintig luluksiyan tigli na tiyan na pagipangarom ako sa kagigiraw tiyan na di ako magiyo na tigang utalok siya mabuda para tiyan na namiw ko sa di na miya katunggo sira na miya pita na si miya ito sa kunta Korintia dumadapo nang ulaw lain si sa ngayong ito sambil dia mabutalok sa kaya di mamili kana ba pitero na biya sa kanwa lang na mga lokas na pamili nuswa tayo ay pitero yan na sumangwata na pamili ka no. Sakta na pakapumiliin so manguda, pakapumiliin so bugwataw, pakapumiliin so mga ginawa. Kana ba yung pumili so isa ginawa? Na. Sama na nun, nasa doon sa pupugugot, pakandarakaan mo Allah.
Ada benda mga miya negak na miya gaget. Pantag po sa kagi miya pila da maka board, da makati sa da makapasar sa board exam na ni paget yan. La ilaha illallah. Gitu kaya subra ko takabur. Ay da niya mita kabur ako takapakapasen sa ang utak kaya atin sa board na namiya gaget po. Hindi ni baling bangkay. Langon na miya gaget pala pa kanaraka duwa sa susuka paget. Kapag kita magaan, kapag kita malumbat. Napada na sa kapag kita magaan ang utat tinimbak ka solong gaw di na paminipugaw di na miya pialian ka ginonga. Kaya kapag kita malumbat napada na nga nakapamang niya nga sa ya Allah.